are back again by today's video. Mas mga tato sa kulungan sa tambag niya sa tarang taong maluya. So let's go. Nobody gonna love me better. I must stick with you forever. Nobody gonna take me higher. I must stick with you. You know how to appreciate me. I must stick with you, my baby. Nobody ever made me feel this way. I must stick with you. So tara guys. So, mo na akong lula na gwapa. Akong lula na gwapa. Oh my God! Kayla. Ingat sa yung pangalan lang. Ako si Restituta Im Aklan. Nagpuyo sa Macleod, Toril, Davao City. Toril, Davao City. So, mag-hi sa yung mga anak na. Hi! So, Si Rolito, si Jose Rico sa Panabo. ay lang. Jose Rico sa Panabo, kumusta ka? Gimingaw ko nimo. Ikaw na siya. Sa buwan. Maura. Yo guys, mga tanaw la. Unsay tambag nimo sa mga anak nimo na maluyahon o mga apo nimo na yung mga pagsulay karon? Akong tambag sa akong mga apo, pagtarong mo, pag-amping mo sa iyong kagalingon, kay karong panahon na, lawas ni may punan. Ayaw, good mo kalimot na. Daghan pa mo maabot. Maulang. Yeah! Ayaw mo kabalaka na ako, kay pinangga ko sa akong mga apo dire. Di alagaran ko maayo sa akong mga apo, akong Oh my God! Wow! anak, akong umagad, ay balaka, kay ako buhi pa, maay paglawas. Buhay pa daw siya. Always na buhay. Edad ni mo ron la? Ako, nag-85 na ko. Oh, 85 na yung edad. Pero pag abot niyo dere, dili na ko makailan niya pangutan unta mo kinsa inyong ngalan. Maora. Pila ka imong anak la? Akong anak. Siyam unta, namatyan kog duha, 7 na lang. Pero pinangga ko sa akong mga anak. Abi na yun sila si Lelita, si Rolito, ug si Jose Rico. Inangga. Ug si Daning ug si Leonor, Eliser ug si Elmer. Yeah! Oh my God! Wow! Gusto mo sa pantoon na rin? Dili lang ko ninyo paari o paadto adre. Kay lisod sa kayong panahon karon. Sa kayong panahon? Ampo lang mo nga ako tagaan kog maay lawas, maay sadmog lawas, kay makita ra gyapon ta sa sunod mga adlaw. Butuhin niya siya. Gunggong! Barinig kita sa mukha! Butuhi ko ninyo. Daog ta. Tambag mo sa mga mag-uyab karon. Ang mag-uyab karon, may siguro nga magkadayon ba mo. Pero pag amping mo sa inyong kaugalingon, nga way may tabo niyo isag-isa. Mora gyud Amping daw. mora gyud kung tambag niyo pag amping mo sa isag-isa og
Kamong mga babae, magmatngon mo, magmatngon pong mga laki, mura na ako katambag ninyo. Matngon, mag-amping. Mag-amping na. O, morning update ni Lola. Sa update ni Lola. Buhi pag. Buhi pa ko. Buhi pa. So, ganun. Kato lang guys, subscribe mo sa akong channel and click the notification bell at ayaw niyo i-escape ang ads kay dako and tabang sa po. So, let's go! Daghan kaing salamat.